Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Pero abi ninyo ulit, bisa gamay. Wa makot pagdumot ni Toribia. Nakasabot man miniya. Ilabi na nga, tiguang na siya. Tingali, nahilo lang sa kwarta o mga pasalig ni Tasyo. Ayaw mo kabala ka rin, kay naamay ka pa. Basta, ang importante, nagbuhat lang kita kanunay sa husto o matarong. Mutuod yung ko nga dunay gaba. Samay ni karon. Ang tanan misumbalik ra gyud nila ni Tasyo ug Pipito. Lami na kayo nga akong pamati. Nil! Gaan na kayo. Mura na kong naglutaw sa hangin nga giduyan-duyan sa mga panganod. Mo sa na akong gibati karon ren. Ilabi na nga niya nagyud pabor nato sila si Lolita ug Linda. Pastilan. Ang mga pahiyom ni Lolita, di makapugong. Laom kay kandiis, niya, malulot kayo og mga mata. Hasta sa si Linda, puwa kay lips. Oh. Ug mga ngabil rin, puwa kay silang mga lips. Ay, pastilan, pastilan. Kung sugtong lang ko dayon, Lolita, ay, nahimog karon dayon ako siyang pakaslan. Kung pananglit, kamo na gyud magkadayon ni Lolita rin. Ha? Pila masad kabuok ang anak inyong himon? Sugot, bisag usa pa kadusina. Dagana god. Anong gamayon man na to nga, maka-afford man ta. Eh? Kung kami gigid ni Lolita nil, ang magkadayon, kada adlaw, ako siyang lumluman nil. Bilibag na ito, asap man sa dayka. Ano sa to'y asap? Ang sukli ayaw pangayuan. Kung kinsa magani ang makaangkon ni Lolita nil, mauna ang labing pinakaswerteng lalaki sa tibok kalibutan nga makapuwak sa iyang pagkababae. Makapuwak, ha? Tinood na rin. Kaya tanaw na ko ni Lolita, mura siyang mangga nga labo kayo. Nindot kayong usapon. Pero ayaw kasipyat nila, ha? Nabaya kay imo, si Glinda. Para Kasi na magyanani mo sa Lolita rin. Wanay lang yung magkapanag-iya niya, ikaw rin yun. Salamat kayo, Pero Churil. rin, unsaon naman lang nato na siguryo. Wala ko mabalaga ni Gurionil. Tiguang na kaya na siya eh. Ipa-enjoy pa na ako siya sa pipila lang kadlaw. Pero hapit na siya. Excited na kayo rin. Gawas no na gano'n niya kay tayo ni. Jutayng pailob na lang nila, ha? Jutayng pailob. Si Joe. Si Joe, si tatay. Ha? Ang atong mga gidamgo, tanan! Tunag yung katumanan! Pwede sad. Konsugto na tang duha nila ni Lolita ug Linda, dungan sa bunya ang atong kasal. Kana! Mura magwitaw sa ilang Lolitas yung. Basig na nakaw. Kanang asakay may mamalik kita sa itong agis yung. Tamsa, Pex, tamsa. Tamsa? Murag sinay Felix, mga nang dunay istorya nga lalaki sunahan mo. Ha? Ano? Bitaw. Pero, siyo. Oh. Mura subok na kaila ko sa lalaki nga iyang gika-istorya. Kaysa naman na, Pex? Hala! Kung di ko masayop, murag si Kukoy na. Si Kukoy? Dili Kukoy ibit. Kukoy. Oo. Gusto kay doon na siya dakong uwat sa iyang naong, Pex. Uy, hala. Ha? Kita ka sa kung nakita siyo. Diyo siyo atay si. Wapa. Naman. Tanawa. Uy, Hala. nagidunol nga sobre si ni Felix niya. Dalipits. Hala. Dalipits, arita o kuan, arya tagamay. Ariya tagamay. Arya tagamay din iso na. Ariya tagamay. Aron makaposisyon ta og tarong din. Daday! Uy! Ito Ribiam din. Ribiam!
Karabiyab. Day. Oh. Ikaw man dagi day ni. Di man tang kagikan. Dali. Arita dire. Asa Dili ta din magsultihan eh. Arita, dali. Oy, nga, nung gutaw ni mo man kong dadon din sa kakahuyan. Dinhi lang ta magsulti. Aron way makakita nato. Nga, nung karon man lang ka nagpakita, diin man day kagikan. Ay, ayaw na lang pangutana kung diin ko gikan daday. Ang importante nga nagsultihan na itakaron. Ikuntasan ka. Ay, kutas, oy. Pero kutas, way kaso. Kumusta naman si Greggy? Ay, nangita to ni mo. Gusto to siya babalik ka sa pansyon. Kay, makigistorya to siya ni mo. Ganahan sa ginunta kay kung makiksulti niya, oy, daday. Pero unsaon man ako, oy. Nahadlok naman kung mabalik sa mansyon. Ikaw ba to, Ribs ba? Pagklaro gani diya. Daghan ba daghan ang among nadungog ba nga nagpagamit kuno kanila ni Tasyo? Ha? Unsa nagpagamit, good? Ang tanan ba nagtuo nga imo ra gidaaw sila sa Renato ug Junel. Tungod kay gitagaan kuno kag kwarta ni Tasyo. Uy, simbak ko ka uray diha. Una sa tanan daday, wa pa gyud mi magkasultihanay anang Tasyo. Og usa pa, dili mi suod anang Tasyo. Pero daghan man kunong nakakita ninyo nga nag-abot mo pirme o nagsabot ko na mo. Uy, kinsa pa nagpalakaw anang istorya ha? Busta. Mas mayo pa to, Ribs, no? Makuyog ka na ko at tas mansyon. Pero nahadlok na lagi ko. Naamangod sila si Renato og Junel. Basin og unsaon ko nila. Ay, ayaw ka hadlok. Naabag ko. Nililugit ka nila unsaon. Nahibaw ba ka, daday? Nga naay daghang mga sakop sila Renato nga nagsigig bantay sa tanan ako mga lihok. Gani, nagplano man sila nga ila kong patyon. Unsa? Patyon gyud. Oo. Daghan kong mga kamatuoran, daday. Daghan ko og mga ebidensya. Andam ko sa tanang higayon aron mapamatud-an ako ang tanan. Aron mo tuogid mo sa akong mga gipanulti. Sa tinuod lang, si Renato og Junel mo ay delikado nga mga tao. Og dili si Tasyo. Naglibog ko suda. Karon pa ko kaila din sila si Kukoy og si Noy Felix. Kukoy, ha? Dili Kukoy ibit. Basig dugay na silang suod. Dugay na silang suod. Basig magabot-abot na ito sa dulo. Baya, kana kapagante ka? Muna lisod kay tubagon. Pero naglibog ko na, libog ko. Pero, unsa ka itong sobre nga gidunol ni NFA? Ni Kukoy, Noy Felix Agoy. NFA, Noy Felix Agoy. Mao na ilisod kay tubagon. Daan pa ko muna. Bisaw-saon pa na nakugug. Bisag i-google pa na nako maglisod ko. Gani. Dore akong duda ni siyo. Malagmit, kwarta ang suod atong sobreha. Ha? Ang sira na ko, ha? O di ba ka, normal lang to nga suwat. Ha? Pero, nganong suod man kay sila? Mayo ni Pisonohay. Atong apason sa Kukoy sila. Ha? Sa dulo? Balag tungason tong ila. Dito ka dulo. Kukoy ibit mo dito ka dulo. Ato tong atuon. Mas may siyo? Ha? Okay, gusto ka? Apason na nato karon sila? Sige, mas may pa. Tana na. Dito maglangay. Adtoon na nato. Nganong nalangay mang kadaday? Napakoy gyapit Felix kay ngano man di ay. Ayaw pagsigi og laag. Kay ikaw ba'y mayorduma dinhi. Ay, wa bagod na'y kaso, God. Ang mga katabag din hinaybaw naman sa ilang mga buluhaton. Ayaw pagsalig, oy, nga mayorduma ka. Pirmi ba akong makabantay nimo, ha? Mulakaw ka nga, di ka mananghid. Nahibaw ko, muadton sab ka sa ilang Nads Blue, ha? Kay, magtungits ka dito, ilang Mads. Ay, kadiyat naman sa God na God. Di naman sa pariya sa una nga magdugay kong tungits, Felix. Ay, bisan pa, oy. Usa ka man. Naagal ni mo reklamo ni mo, no? Makasabang gigain, ha? Makasabang kang guryo sa kalugayan. Di yun na mahitabo, Felix. Sukad ba sukad? Wa yun na mahitabo. Bisag may baw para sa guryo nga magsugal ko. Mao na diha, nag-abusar bang ka? Abusar ka, oy. Abi kay, kursunada mas guryos tong anak. Ay, hilom, oy, Felix, sakat.
Ay pagsige yaw-yaw diha kay na ako'y sekreto nimo. Ha? Unsa man? Sa tinuod lang no. Kung nganong nadugay ko karon, Oo. kay nagkita mi ni Tulibya. Nagkita mong tulibya? Unsa man? Ayaw lagi nagdak ang imong ilong. Oh, ilong. Tingog. Tingog, ilong. Tingog. Nagkita mi kanya dito sa Pili ba? Pili, oh. Mato niya, gusto ko na siyang makigstorya ni Guryo. Anya. Unsa naman sa iyang pakulo, ha? Naghimo sa siyang laing bakak? Hilom ka the Felix, oy. Dili lang kung una natuhok mas Tulibya. Maminaw lang una tasat sa mad kay si Tulibya doon ay gisulti nako. Naunsa man na? Nga gikadukan lagi ko niya nga mobalik sa dinhi, moslas Renato og Junil. Kay kuno, silang duha nagplano nga ipapatay siya. Tuwan na lasab. Istoryang butbut. Naabag ko sa mga kalingunan, Felix, be. Nga tinuod ko ang tanda niya gisulti. Baya, no? Kung tinuod mo na iyang gisulti karon, paniya siya. Di siya ngayong mahadlok nga musulti tinuod. Mao gani. Muan ni lagi kuno siya. Kano sa man? Timing ko niya nga waslas Renato og Junil. Ay, Diyos, istorya. Ayaw pagtuon niya ay daday. Kana istorya bakakon kay na. Sa unsa na nasun sa utok ka na niya. Pero, ay, maminaw lang ta, Felix, oy. Kay siguro yung magiging kuno iyang sultihas tandan. Daghan pa kuno kay siya gisulti nga wa pa nato mahibaw eh. Hindi mo mataas tong istorya. Sige. Pasultiha siya. Or mo siya kasaba unya ni Goryo. Naluoy bitamin ninyo ni Renato Junel. Kay nagtuogin mi nga mga dautan mong tao. Salamat yung kayo na. Nga nahibaw na gid mo tinuod. Abi ninyo, kana bayain taon si Renato. Bisag kung sa kamayo sa iyang mga gipangbuhat, pirmi yun na siyang masaypan nga bugiro kuno. Tinuod na yung mga linihukan si Renato nga murag mura siyang mapahitas o usahay. Pero ang tinudan na yun, nindot kaya na siya kasing-kasing. Sa puton lang yun ni siya usahay tungod na sa iyang mga pagdumot ni Tasyo ba. Kay sobra na magiging kayo. Ilabi na sa mga nahitabo niya. Pero, Junel, sa imong paminaw pa, nga masagdit ka nga gihimo man ni Tasyo? Usa rin hinungdangan, ang kakog sa tao. Ang akog yung nahibawan, nasina na si Tasyo tungod kay nahibaw man siya nga di siya tinudan na yung apo ni Sir Guryo. Mao pa? Di gid ay siya apo, Neil? Kapiliw ang apo ra yung tinudan ni Sir Guryo, si Renato ra yun. Ngunang gusto ni Tasyo nga madaot ang pangan ni Renato tungod na siyang kasina. Nahadlok mo na siya nga di mabahinan kung pananglit dunay daw tang mahitabo or stiguang. Hala no, kalain gud ay ni Tasyo. Mo na ilabing tinuodlin. Og si Renato makapamatuod yun sa tanan niya gisulti. Nga katos Tasyo, usag ito kasinagop. Nakasagop sila og tao nga usa ka kriminal og kidnapper. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.